Mga kabiyanan na hindi lang ospital na dito sa Cebu ang puno, pati na rin mga simenteryo. Kaya sa Mandaue City, minamadali nila ang pagbibili ng lote para gawing public cemetery at saka naman may balak sila na bibili ng refrigerated na morgue dahil sa mga biktima sa COVID-19. Si Nico Sereno ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak, nakatutok. Sa sesyon sa Mandaue City Council, gipasar ang resolusyon mag-awhag og tabang gikan sa Provincial Board. Gusto mo palit ang syudad og refrigerated morgue aron temporaryo nga kabutangan sa mga mamatay gikan sa public hospital. Nasayran nga ang mga mamatay nga positibo o suspected case sa COVID-19 gihatagan lang og pipila ka oras aron ilubong dayon o bakaha i-cremate. Because I am sure nakita sa nila ang existing conditions karon sa mga hospitals o sa mga home. So there is really a dire need na lumagitay refrigerated morgue. Ang City Hall doon na kasabutan tali sa usa ka funeraria alang sa cremation sa mga indigent patients apan usahay madugay tungod sa schedule. Sa syudad, problema sab ang espasyo sa public cemeteries nga puno-puno na. May mga memorial park hinuon apan lisod kun ang mamatay kabus kay way kapaingnan. Mao nga gusto ang City Hall mupalit og ginagmay nga mga yuta aron himuon nga lubnganan. Sa atong plano nga gagmay-gagmay na lang marag satellite columbaries atong mahimo. Nga usa ka takong material nga anhanasan mag-congest ang mga tao nga malisod pag yung pangitag dagko kayong luna diri sa Mandaue. So ato na lang himuon ting gagmay-gagmay less than a hectare. Nakig-coordinate na sab ang syudad sa DENR alang sa mga requirements sa pag-ugmad og sementeryo, crematorium ug pagpalit og refrigerated morgue. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.